Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria, nga siya mahimong inahan sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya.
Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit.
ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Dios didto sa pasungan sa Belen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios,
igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Upat nga misteryo sa kalipay. Ang paghalad sa Dios nung bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon
ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala ug pagkakaplag sa Dios nung bata, taliwala sa mga makinaadmanon sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy.